patigiming gaban doon na ni Charlie, ma. Magkong sa naman lang may ina sa akong anak. Animal tong bana ni mo. Sa nanguya pa siya, murag yung ito'y nga magpaupoy-upoy. Apa ng amaw, sungayan di ay. Ha, kaako uroy siya biya ninyo sa ako, apo. Mas maayo pa, o guwa kagin mo pa kasana to. Bahala lang unta to, o gipaangkan ka na lang. Kunin ba pala kung daan, maay. Ngawa na ti baruganas, Charlie. Dili o dili ko magpagkasali, ah. Naila din ko sa payo-ayo ni anak ko. Yang ko buutan ko, ay. Na, gusto na mo ni anak, ay. Uwahi mag yun ng pagbasol, ba? Mas maayong nagpakita siya sa matuon niyang pagkatao mientras usapay inyong anak. Ah, pasag dito. Mahala na siya. Katukay ni Bia, ay, wa na'y gusto. Ayaw, pamugos, lovely. Bata ka pa, makakita pagalain. No, dilit ako pa. Nitagam na siya ko sa mga lalaki. Ay, so, sa'yo pagsulting ingon niya na, ay. Kaya kung malimot na niya ka sa sakit sa pagbiya ni Charlie, mahigugma ka na pag-usap. Mas importante para na kung kagmawas akong anak pa. Niningi kayo na. Aparan sana malanamayan ni pa. Manarbaho na lang ko o pabantayan kong akong anak. Ah, binuang na. Ikaw mo mismo mo ay magmatutunin ang imong anak. Huwag na maganay na amahan. Ya, biyaan pa na imong inahan ka. Pero sama na ko, anak pa, be. Kundi ko manarbaho. Oh, pagnegosyo. Magdegosyo ko? Kamusta pa ka-online seller ni mo, girl? Ay, niya, nabisi gamay. Kay ubay-ubay man sila nag-order na ako sa akong mga gipang post online. Og mauni ako, girl. Kaya ako nalang pick up sa akong order. Kay luoy na kay kunin mo. Usahay kung mag-deliver ka. Dadon pag yun na nimo imong anak. Ang-ang, umay lai mo bantay. Biniyaan ba yata? Uy, ikaw ra. Nga nung tamang good na. Nga, wak man ko biya eh. Kay wak man say mo biya na ko. Ay, humuhugot ang single da. Uy, usag ito yung order ni mo? Bedsheet. Uy, nalimot ka. Kato bang Hello Kitty design? Giposta ba ito ni mo nga niabot na nga mong mga orders, ha? Ay, oh, ay no. Uy, naandam ko na to. Nindot ang dagan sa imong online business, girl, no? Medyo. Nagpadadaan ba di ay si Charlie ni mo? Kay, nakapuhunan man ka. Ay, dili si Charlie naghatag na kapuhunan, uy. Asa na ka to, gibutas, ginoong tawa na? Ay, tabangan tangkong papa. Siya naghatag na kong starting capital. Ay, gamay ra good. Pero, gapilan ko nila sa diskarte. Like ka nang magpicture ko mga items sa mga tindahan. Nga magkuha na ko wholesale price. Nga, ipost din ako sa FB. Nga, kung may order na, usapan ako paliton. Pero, sure buyer lang yun ba? Oo ba? Na ako, girl, di ko pasensya, ana. Wakoy pasensya sa tao nga dugay kay kumbinsihon. Nga daghan pa ka pangutana, daghan sa kaimong itubag. O niya, ang ending na ba, ana? Di mo palit, girl. Ma, partner's business, uy. Kanabang doon nag-your rejections. Nga sa kataasan ninyong konvo, sa nag-how much, niyang ending, di mo dayon. Makasapot tiya na. Pero di ka angin paapekto. Ngahimuon mong rason, aram mo give up ka. Hinuon, himo akin na inspirasyon. Think positive lang ba? Nga basin pa doon. Nagkuwang lang ka sa paagi sa pag-agnis imong customer. Nga sa ato pa, punaan pa nimo ang mga maayong paagi kung saan pag-agni ang customer. Like imong picturan ang ubang angle sa item. Kaya basin pa day, huwag siya ganay sa front view nga pagka-pick sa item. Nga, basin pa day, mas ganahan siya sa side o back view. For example, sa t-shirt ba nun? So, himuon yun imong tanan nga makumbinsi ng yun nimo ang imong customer. Pag-reseller nila, day, tudluan ti ka. Ay! No, ako pasensya, anak, day. Maglisa mo gani kog pangitag angle sa akong selfie. Kana naman yung mga items nga ibaligya. Mag-customer lang ko, oy. Di ko anong baligya-baligya. Oh, ako'y madahato si mong kwarta. Hala, sige, pag-order na lang. Order ko, sige, ha? Ay,
Ubay-ubay na ako natigom sa pagka-online seller. Magpa-eskwelanid ko anis akong anang. O si Charlie, magnaway ka nalang unyas akong hinagoan tawhana ka. Di kagyong katilaw, bisang gamay nalang sa akong kalampusan. Gikaluyan ko sa Ginoo, nindot ang dagan sa akong online business. So sa pinakatuloy na akong pag-online seller, nakatigom-tigom jud ko. Nakapundar ko mga butang. Nahatag ko ang panginahanglan sa akong anak. Apil pang akong ginikanan nga akong natabangan. Unya. Ay, dato, nagyod ang ako amiga ba? Masabi gusto ni mong sunod nga ipundar. Palit kag auto? Auto good town. Bayog yutang akong unahon o eh. Pero siyempre, yutang una na akong paliton. Dayon, hinahinayan ko lang pagpatukod o bay. Huwag may unta ka nang dili lang layo nilang papagmama. Para ba makamonitor gahapon ko nila sa ilang pagkatiguan. Sus, dako na gidiaghalin ng akong amiga, uy. Nalupig man ko nga doon ako'y trabaho. Uy, maginay ako na-realize, day. Nga huwag man kumuasenso sa siging panarbaho. Aw, kinis negosyo. O, tanawa di. Hinoon ang negosyo, timing-timing. Swerte-swerte lang. Maudyod. Og usa ka day sa giswerte. Swerte ba, uy? Nakaginan siya lang ko gamay? Gamay pa ng plano ni mong palit og yuta? Uy, may pagtabangan ko ni mong panghirindag yuta, be. Ngay baligya, be. Kay palito na ako. Unsa? Plano kang mupalit og yuta? Unta, ma. May ako next goal. Nya, sunod ana, ang bahay ko nasa nga tukuron sa kuyuta nga ako mapalit. Uy, may yuta na di kang gustong paliton, ha, lable? Ay, nangita pa, uy. Kana bang, disag kayo layo ninyo din, he? Anong mupalit pa man ka? Nga niya naman tay yuta ang gamay. O kung gusto ka nga magbay, tukot lang diha. Pa, ang para sa akong anak ang akong giyunahuna. Nga maikabiling ko niya kung mawa na niya ko. Kay loyo niya kayong akong anak puhon. Wala na ba na'y amahan? Oh, hinoon. Pero, lovely, basin ba yung nalimot kang minyo ka na? Huwag kasado yun mo sa simbahan sa imong bana? Kung sabot, may pasabot pa. Swerte itong amaw mong bana kung madayan ng imong mga planong bay o gyuta. Kay imong gipaning kamutan, apan matawag nga conjugal property unya na ninyo. Ha? Oh, makaklaim niya na imong bana kay kasado man mo. Bisag buwag na mi? O klaro kayo nga ako na hinaguan? Oo, kay kasado man lagi mo. Wa pa man ma-annul ka ng inyong kasal. Matawag yun ang conjugal property. Ha? Ay, oo, girl. Gusto ang imong mama magpapa. Matawag ang conjugal property ning yuta ang imong paliton. Daoy, may nakita na ba yaunta kong yuta ang hindot ni mong palitunda? Hulo, no? Saan ka na ko, anak, no? Kung ipangalan lang ni mo sa imong anak. Pwede di ay. Nga do si Anis mam ng akong anak. Mausab, no? Ugo sa pasan. Kung ipangalan ko sa akong anak, kung simba ko mamatay ko, magpahimus kaya pang animal kong bana. Uy, huwag siya katungod ining mutunog sa yuta ang akong napalit, ha? Bisag patay na unya ko. Iyagol ming gaban doon ah. Oh, yeah, girl. Tsaw na ni Maroon. Ipangan ko kaslaing tao, no? Unsa? Ako na yun napalit ang maong yuta. Og naglibog ko karon, og asa na ko ipangan ang titulo sa yuta. Kay unfair sa kesa kumbahin, nga makabinipisyo o makaklaim mga kumbana, nga ako manihinaguan. Unya buwag na sad mi. Ang akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, nagbuwag na mi sa kumbana. Kung akong pangan ang ibutang sa titulo sa yuta nga ako napalit, matuwag ba ning conjugal property? Nga ako manihin kaugalingong hinaguan? Ikaduhang pangutana, 12 anyos pa ang akong anak.
pwede na ba niya ipanganto kaniya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon o mabahinan pa nining akong bana kung panahalit mamatay na ko? Ikatulong pangutana, pwede ba niya ako ipangan sa laing tao ang titulo sa kong yuta? Sama sa kong mga ginikanan ba ron? Di ba ka magka-claim ini ang uban kong mga iksuon? Ikaw pa ito katapusan, gusto ko magpaano sa mong kasal. Dako ba o gasto? O sa manong giingon nilang legal separation? Di na ba makapaghilabot anang akong bana sa akong mga napundar karon? O sa may akong buhaton, palihog tabangita magiko, kinayang akong suliran, lovely. Maayong adlaw, mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. O, kauban of course, ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag solusyon sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, kinsa ng mga naay mga giagian nga avid listeners karong adlaw. So, kinsa tong mga ganahan nga mupada sa ilahang suwat na atay email address, pwede ninyo ipadala sa suliran_612@yahoo.com. Naasad tay Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Naasad tay postal address nga 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kana to ang letter sender today. Gipadani niya sa kini ang akong Suliran official writers page. Ato siyang taguon sa pangalan nga si Lovely. Si Lovely ning suwat ni tungod kay nalang siya pangutana kay Minyo Manisiya na siya usa ka anak 12 years old o giabandonar sa ilahang iyahang amahan, no? Sa iyang pagpaningkamo ta siya napalit nga yuta unya kay kasal man ni sila simbahan naglibog siya og asa niya ipangalan ang titulo sa yuta kay kabaw man siya sa balaod nga naa siya'y katungod makigtunga kay kasal man sila pero unfair. Kay of course, napalit niya niya iya biyang kaugalingong pagpaning kamot. Sumuning iyahang mga pangutana kay nabalaka baya po siya, no? Nga, basin mo tumaunig kalit kung mawa na siya, mabulabog na hinuon iyang anak. So, unang pangutana, nagbuwag miss akong bana kung akong pangalan ang ibutang sa titulo sa yuta nga akong napalit, matawag ba ning conjugal property na mo nga ako maning kaugalingong hinaguan? Okay. As usual, mag-remind ta nga, of course, no, nga, much as ang inyong gustong madungog, ang inyong gustong, gustong madungog, no, nga tambag na ko, kanang mingon yung tagpabor o uyo ninyo, dili banggod na maoh ang ako ang tumong sa ato ang programa, ugi po na ingon, no, wak kumubati ninyo. Ang ako, no, ang atong tubag ani, ang basihan na to ani ang balaod, ha, o unsay mga decision sa Supreme Court. Of course, ato po ng pangitaag paagi nga sa ato ang paghatag og tubag, no, matudluan og magiyahan pod mo nga makibaw mo sa inyuhang katungod og dili man gani kaayo makaingon ta mo pabo na to ang balaod sama ani, no. Ang balaod man gud nato gud nagingon nga kung ang usa ka tawo no minyo sulod sa ilahang kaminyoon kung unsa nang ilahang mga gipamalit nga mga katigayunan makonsider gid siyang conjugal property. Of course, naagyod po'y gitigod gigiingon ang balaod nga kung pananglitan ang usa ka bana, no, pareha sa situation ani ni Lovely. Gibyaan sila, giabandonar sila ug naay lain. Si Lovely way lain naning kamot og iya, gibuhi ang iyang anak, way wa pwede lain ka live in, no, wa pwede lain ka puyo, unya nakapalit lang. Of course, pwede mangguta nga mo file na lang either separation of properties aron maklaro or magpaanal na lang siya kay total kung unsa nang mga mapalit nimo sulod sa kaminyoon ang katong sad-an nga spouse either bana o asawa kung kinsay sad-an di man makabahin.
lailaing paagi para masayon. Labi na kung kanisiyang imuhang yuta, imuhang gipundar, ngadto para sa imuhang future o sa futures imong anak, ako yung suggestion usually ana sa akong mga kliyente, is ibaligya na lang, ipanga na lang na siya ngadto sa bata. 12 years old naman ang imong anak, no? Unom na lang katuig, ma-of age naman na siya. But, of course, imo lang po nang sabuton po imo ang bata ngayon, no? Para mani ipundar mani sa imuha, unya, at least nakapangana niya para simbako, no? When you will be away, number one, di nakamubayad og estate tax, pagpabalhin, no? Sa buwis. Pagbabalhin sa yuta, sa ngan sa yuta, ngadto sa imuhang anak. Tinaan naman sa iyahang pangandaan. O kung galin man, samtang buhi pa ka, unya, minor de edad pa siya, o kinahanglan yung kagkwarta, kay para ibuhi, pwede ramang dita manang hidpod sa korte nga ibaligya na tong yuta. Kay ang makabenefit ani, ang minor de edad ramang pod. So I think, or kung pananglitan of age na siya, then ang mupirma na lang anang maong deed of sale, ang imuha na lang pong anak, kung kinahanglan din mo siya ibaligya. Yeah, tinuod, no, kanang imong giingon nga medyo unfair usahay ang balaod tungod kay naamang good ni mangin anang nga situation nga mubiya, mawagtang, ya, matanggong taba. Munang naatay mga luso, tawag, gitawag nga annulment, no, para magbuwag na lang yun mo, kung wa na yun mo, di na yun mo magbalik, i-abandonar na yun mo, or, pwede po mag-separation of properties, or katong akong giingon ni mo nga, ibaligya, i-rehistro na lang ng yuta, nga to sa ngansi mong bata. Ikaduhang pangutan na 12 years old akong anak, pwede ba ipangalan kuniya ang titulo sa yuta? Dili ba makapangangkon or mabahinan paniini ang akong bana kung pananglit ang mamatay nako? Okay, natubag na nako imuhang unang pangutan nga pwede ipangan sa imuhang anak. Ang mugawas gid ani labi na kay 12 years old pa man, no? Angan sa minor, no? Minor child A under the guardianship of ikaw, mother, lovely mother, or lovely in trust for minor child. Depende na. Either that, ang but pasabot ana is, dili ikay tag-iya, ang tag-iya ani, imong anak, kay minor de edad pa man, guardian ka. Okay? And, ang effect ana, kung of age na siya, and mawala na ka, or even if mawa ka nga minor pa siya, adto gyud gihapon na mapunta niya. Ang difference lang ani is this. Kung simba ko, mawala ang imuhang, mawala ka, no? Mauna ka, unya, minor de edad pa ang bata, mupulihan gyud na uglain nga guardian, nga mauy mo manage sa maong yuta. Now, pwede man necessarily nga ang imuhang bana, kay giabandonar man mo, pwede man, nabarong kay igsuon, no? Ang next of kin, or imuha barong ginikanan kung buhi pa, nga mauy mo take the place ni mo as guardian sa imuhang minor nga anak. Pero, kung pananglitan of age na siya, dili na gyud na, iyahan na gyud na, di pud na mapunta sa imuhang bana, di pud makabahin imong bana, kung ugaling mang wala na ka. Ikatulong pangutana, pwede ba ako ning ipangalan sa laing tao ang titulo sa akong yuta? Sama sa akong ginikanan, di ka ha, baka pud mo claim ang akong ubang igsuon. Kanang ingon ana, mahimo man, no? Pero, kinahanglan, kay delikado labang yun ni, delikado labang yun ni, kay based on experience, ako di man sa kusuhito kung unsa mo kasuod nga managing suod. Pero, maski manggani ka tong mga pinakasuod, o maayog relasyon, sa una, no, niya, buhi pa ang mama, usahay gyud kung kwarta or katigayunan na gani ang hisgutan, diha na gyud na magsugod ang gubot, labi na og naay mga inlo na nga musud o makasulsul or makatambag, niya mo apil-apil, diha gyud na magsugod ang gubot. Wa ko nag-ingon nga dili pwede. Pwede gyud kaayo, pero ang effect ani mauni. Kung gusto ka nga mahog manggod na sila'y tag-iya, so kinahanglan ka og naay lain nga dokumento nga mupirma ang imuhang mga igsuon o imong mga ginikanan
nga muangkon sila o mupahibaw makasabot sila nga ang kanang yutaa maski nakangani ladili sila'y tag-iya ana. Ang tag-iya ana ikaw or ang imuhang anak, no, ang imuhang bata. Kinahanglan sakto pod ang purma, notaryado pod kini, pirmado pod din nilang tanan. Kay para inigaw, kay ang effect mga anak, kung dili wala na nga document, wag yung laing way to prove na kamoy tag-iya. Unya sa mata sa balaod, kung kang kinsa nakarehistro ang maong yuta, maumang way tag-iya. So, kung pananglitan mo, wae mong ginikanan, maapil siya sa pagbahid binahinay. So, para di siya maapil, ipagawas to na tong dokumento nga ilahang gipirmahan. Kaso lang, tungod kay nakarehistro na posibleng ang mubayad pagidog estate tax o sa pagpabalhin ako, the best yun is ang pagdirekta na o parehistro sa maong yuta ngadto na sa imuhang bata. Kay pwede manggod siya. No, ayaw na lang. Ikaw pat o katapusang pangutana kung hingpit kong makigbuwag sa kung bana o magpaanal ko sa among kasal. Dako ba o gasto? Unsa mampod ng giingon nila nga legal separation? Di na ba makapanghilabot anang ako ang bana sa akong napundar karon? Unsa may ako ang buhaton? Okay. Legal separation, magpabilin kang ninyo, gitugutan lang ka, o kang imuhang bana nga di na mo magpuyo. Kay kanang pagpuyo, usama na siya sa mando sa usa ka tawo nga minyo nga makipuyo yun sa iyahang banag-asawa, sulod sa usa ka banay, no? Kung legal separation, separated lang mo in bed and board, pero nagpadayon mong minyo, therefore, tanang mga obligasyon o katungod, isip usa ka minyo, inyo gihapong sundon. Annulment on the other hand, maugod na'y makapawalang bisa sa inyuhang kasal, and mahimo nagyud and makonverted kang single, and pwede na kang maminyo balik. Pero for both, legal separation ug sa annulment, mahimo gyud nga kung basking unsa imuhang pilion, naagi stage and portion din ha, nga inyong iliquidate or magbahin-bahin na mo sa inyuhang conjugal property. O kung mabahin-bahin na na siya, kung unsay imo, imo. O unsay iya, iya. Ang mahabilin na lang nga naay katungod ang inyuhang anak. Kay both ang anak maka iredarman o makapanunod kung unsay inyuha, inyuhang na napunta nimo o napunta si imong bana o unsa po'y napundar nimo after mo nag-separate o after mo nag-anal, the same po sa imuhang bana. Pero in both instances, pwede rin yun. Now, pila'y magasto, magdepende sa imuhang abogado nga kuhaon, and of course, magkinahang na siya og psychologist. So, doo lang, no, og abogado, dihadapit sa inyo ha, para magiyahan ka and makibaw ka, pila po ang ilahang mga legal fees. Naamang good may standard fees diri sa IBP, nilabi na diri sa Cebu, or sa Manila, lain-lain manggod ni og grades. Unya, wa manggod ni mo gisulti og asay muhang address, no? Lovely. So di ko yuko katubag kung pila kasagaran ang rates nila sa IBP sa mga abogado for annulment cases. Pero I think usually di naman ginamumino siguro 80,000 plus ang kaning psychologist siguro nga 20, pero di man pud na siya one time nga gasto, no? Nga bulto ang imuhang pagbayad, pwede mang ginanin mo hinay-hinayan, depende sa sabot nimo sa imuhang abogado. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot-unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlawa, kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhige hapon sa atong programa, kini ang akong suliran.